and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Dako kayo ug kay kayo na nabadato ko. Kung naan ako ang maong kaalam ni Tatay Kadyo sa pagpanambal. Oh, unsa? Madato niya ako. Makortanaw niya ako. Gamhanan niya ako. Mao bay. Unsa di ay, bay butoy. Oh, mao gina. Interesado guys may Simeon sa kabilin tay kadyo tao ninyo eh. Bay butoy. Ay lang sultihi nga Simeon sultihan di ka. Ha? Honest lagi ko ba? Di mo ko bakakon. Mong sultihan di ka. Oh, salamat bay ha. Magkalaom ka bay. Wala yung mahibaw ni nga kining imong gisulti nako karon. Unya unsa may plano nimo? Ugma ra ba ang pagdako sa buwan ha? Ipasa na ang kabili ni Tatay Kadyo dihan nimo. Saman. Ambot bay butoy oy. Naglibog ko. Naglibog ko. Be, una be, una. Sunda apo ko kung unsang naa sa imong kasing-kasing. Lula edad. Oh, unsa lola edad ha? Kita rin ang istorya ni lola edad ka diha. Sunda ang daan nga kalipay mo, apo ko. Lula edad. Naglibog ko. Nahasol ko. Sindo. Mayo kay niya ka na. Pila na lang ka oras. Mauna ang katumanan sa akong mga pangandoy. Tay Kadyo. Andam ka na ba? Namudawat sa maong tahas. Sindo, ihatag ko na kanimo ang gahom nga akong nahuptan. Ipasa ko na kini kanimo, anak. Tay Kadyo. Pangandam na, Sindo. Pila na lang ka oras. Tay, wala na dahil laing paagi nga. Nga maayo ka. Uwa ko may baho, anak. Kung mamaayo pa ba ko. Mas maayo yun ang tatay. Mas maayo yun ang nga magpatanaw tag doktor. Dili na kinahanglan, anak. Kay kung mamatay ang tao, mamatay man kita. Tay Kadyo. Basta, ayaw na ko yun dada sa ospital. Ang gusto ko, nga andam ka na, nga mudawat nining kabilin. Tay Kadyo. Tay, pasilo ako. O, Sindo, usay. Dili ko mo dawat ni Ana. Tay Kadyo. Sindo, Tay, pasilo ako. Nagibaw ko ikaw sa imong pangandoy. Pero dili pa ko andam, tay. Og dili ako ang angay nimong tagaan ng imong kabilin. Si Maria Simeon. Siya ang angay nga muhupot ni Ana. Tay Kadyo. Sindo. Ay. Tinood nga ako napati. Gabi paran Sindo, si Tatay Kadyo. Sido. Okay na, tay. Si Maria Simeon, tay Kadyo. Apa ikaw? Siya ang angay nga muhupot niya ng maong kaalam. Niya ng maong kabilin. Dili ako, tay. Apa ikaw? Ikaw ang dorahiyas. Nga angayan nga mahupot ni Sindo. Hindi ka pun siya sugot. Pero pasilo ako, tay Kadyo. Hindi pa ko andam. Dili, tay Kadyo. Sindo. Si Manay Simeon ang andam, anak, tay. Busa siya ang angay ni mong binlan niya ng maong kabilin. Niya ng maong gahom. Kung dili ka andam, why baka panag-iya ni ining maong kabilin? Oh. Pero, tay Kadyo. Mao ka na, Sindo. Kung dili ka mo dawat ni ini, why binlan ko ni ining maong gahom nga kabilin sa ako mga katiguangan. Nganong dili mo man ka na ibilin kang Manay Simeon, tay Kadyo. Sa gikaingon ko na,
Wa kaniya ang hiyas nga angay pinlan ining maong kahom. Wa sindo. Nakapati ka. Wa. Tay kadyo. O kung dili ka mo dawat nini. Baunon ko kini sa akong kamatayon. Tay kadyo. Shindo, Lola Edad, gusto ba ko sa akong desisyon? husto ka, apo ko. Dili ka ba yan ang imong desisyon? Pero si Tatay Kadyo, tingaling maunsa siya kung dili na ko dawaton ang kabilin niya ang hatag ka na ko. Ayaw ka malaki si tatay ni mo, Kadyo. Ang kamalaki mo ang imong kaugbaon. Lola Edad, Dili siya kumakatugot nga ikaw ang magsakripisyo tungod lang sa kabilid. pero Lola, o si mahitabo, kung dili gina ko dawaton ang maong kabilin. Ambot lang siya to. Wa ko masyayon kung unsa'y mahitabo. Pero agay na itong pagandaman kung unsa man ang linugdangan ining tanan. Lola, dili ka mamiligros, Tatay Kadyo. Siya gikaingon ko na ayaw ka palaki ang imong amahan. Hangangay ni mong kabalakan ang imong kaugmaon kung anaan ka ni mo ang maong kabilin. Lola Edad. Pakyas ko na edad. Pakyas ko. Ayaw ipamugos kag Shindo ang kabilin kayo. Ayaw. Na edad. Mas magsakripisyo ang imong anak kung ipamugos mo kini kaniya. Nahibaw kang yun niya na. Oo na edad. Maubitaw nga. Wala ko siya pugsa. E di sa ko gusto nga siya ang mag-antos. Way kalipay. Tungod kay kontra gusto niya nga mudawat ni ining maong kabilin. Husto ka, Kadyo. Mas pagatamison kong mamatay kaysa mag-antos ang akong anak. Kadyo, ibili na lang na kag Simeon. Dili mahimo na edad. Anong dili man mahimo, Tay Kadyo? Simeon, Ako, Tay. Andam kay ko sa pagdawat ni ng maong kabilin. Tungod kay gusto ko nga ako ang masunod nga sama ka nimo. Kaniadto pa gyud sa bata pa ko, Tay. Naibaw ka gyud niyan nga gusto kong mamahimong sama ka nimo. pero dili ikaw ang gipili sa maong kabilin, Simeon. Tay Kadyo, Pasaylo ako, anak. Pero mao ka na, tinuod. Dili ikaw ang itagan-an ining maong kabilin. Si Sinto. Siya ragyod ang angay magkapalig-iyan ini. Siya lamang. Tay Kadyo. Unsa tong gisulti mo, ha? Pamalik mo sa isla sa San Isidro. Diin, mag-medical mission mo, ha? Yes, Dad. Mauna ang plano sa among organization. Magpa-medical mission mi sa maong isla. Oy, mao ba? Kanus aman sad kina, ha? Next week ang among target, Daddy Jimmy. Okay. Sige. Musuporta ko niya na. Tinood ka, Dad? Yes, anak. Nindot kay na nga plano. Maayo kayo na. Akong sultian usab ang akong mga higala nga mga doktor. Aron sa ingon makatabang nimo, anak, ha? Wow! Salamat! Dagang salamat, Daddy! What? Yes, BFF. Nisugot na gid si Daddy nga magpa-medical mission ta sa maong isla. Uwa siya makabantay nga. Doon na kailaing tumong og tuyo sa mong isla. Nag-blush biya siya. So,
Magkita na gid mo si mong Prince Charming. Matambalan na gid ang imong kamingaw sa imong sendo. Uy, hinaya ko na imong tingog, pabatian ka ni Daddy. Uy, kikilig siya. So po, uy. Dali na, uy. Manlakaw na ta. Kipati na ako. Nga nagkaanam na gid ko og kaluya. Tuda gyud ako kadaot sa akong likod. Ug dili ko kini matambalan. Inagi sa akong kaalam. Tungod kay wa na ko'y kusog. Ang akong tuong kamot, dili ko magamit. Tungod kay mura uway kusog ang akong mga kamot. Ginoo, kung ugaling, kuhaon makulimo. Ayaw in taon pasabti ang akong mga anak. Tay? Tay, kadyo. Tay, niya nang imong pagkaon tayo. Salamat, anak. Kasakit. Tay, ayaw lang pagbarog, tay. Dili ka pa makahimo. Naapektuhan kyut akong likod. Kung musugot ka pa lang, tay, nga magpa-ospital ka, aron masayod ta kung naunsa ng imong likod. Mas makaayo tingalin ako, anak. Kung musugot ka, nga ikaw ang binlan ko nining akong kaalam nga lahuptan. Tay, kadyo. Pero, dili ko ikaw pugson, anak. Magpaapot ko kung kanus anak kaandam nga mudawat nining maong kabilin. Tay, kadyo. Anak, Sindo, guniti palihog ang tuon akong kamot. Sige na, Sindo. Guniti ang tuon akong kamot. Oo, tay, kadyo. Diya, gunitan ako. Ayay ka. Unsa naman hinoning sa ka ng botelya, no? Unsa man ka, ay? Sagdi lang po na ko eh. Gusto ko malingaw sa akong kawalik. Kung gusto ka malingaw, bay, tara. Doon na may diskus pikas barangay. Sad-sad na rito na! Daghan mo ko na taga syudad ron dito. Bawa dyan ka, wako hili ka na. Ako lang mga malingaw ka. Mas malingaw ko kung mag-inom ko eh. Ah, Ano ko sakto na skarga, matuog. hala! Magtagay lang ta! Be, ako sa ito-ito yan ang botelya, be. Unsa? Ako itutoy. Unsa man ka? Hadlo ka, makalips to lips ang duhas botelya? Unsa man ka, eh? Ay, nasakitan ko ba yun? Ano sakitan man ka, ha? O sa'yo sakitan mo? Nasakitan ko sumang ipanunting tatay kadyo. Ilabi na nga, dili ko niya mapasa ka na ko ang maong kabilin. Lalain ko ni tatay kadyo ba yun? Nga nung dili magiging kabilin ka na ko ang maong kabilin. Usap na nga, hiyas ang iyang buti pasabot nga wa ka na ko. Ug na akang sinto. Bye. Spiter rin lang tao ng desisyon tayo kadyo. Uy, di ba sa namayo nga ipamugos mo pag-angko ng kabilin nga? Giingon mo? Unsa mo na ipong ni Sindo? Tay, kadyo! Alam unsa bay si Sindo kalit mo singgit o tay kadyo nga ano ka? Kaya tawag kang tatay kadyo. Unsa ba ka? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!